Temporaryong nagpuyo sa Carmen Municipal Hall ang pamilya sa 62 anyos na si Cristita Dolor nga taga Puro 4 Barangay Guadalupe kay wala na gyud sila kapuy-an. Gihimong evacuation center sa lokal nga gobyerno ang Municipal Hall kay gibaha sab ang ilang gitaganang evacuation center. Matod ni Cristita, 5 ka adlaw na sila sa iyang pamilya dinhi sa evacuation center human sila ma-rescue sa mga responder niadtong miaging semana. Akong mga kuan, pagumangkon, akong bayaw, kami tanan nga pamilya diri Dolor. Ano sala mo diri ma'am? Atong Martes ata to. Sama sa pamilyang Dolor, nahimo sab na temporaryong pinuy-anan sa pamilya ni Girly Testa ang Municipal Hall. Gikan sab sa Barangay Guadalupe sa Carmen ang pamilya ni Girly na nawagan karon og dugang hinabang ang iyang pamilya. Agi panawagan namo sa gobyerno nga inig uli na wa gyud mi madala. Kay among balay dito puro gyud baha. Nga isa pa among balay dito naabutan na gyud tubig mga gamit. Nga konsumo pud sir bugas ana ba mga kuan gamit sa balay. Wa gyud kay puro basa. Problema gihapon sa daghang residente sa Carmen sa Davao del Norte ang way paghubas nga tubig baha. Sumala sa mga bakwit, wala pa mihubas ang tubig baha sa ilang lugar. Hinungdan nga dili pa sila makabalik sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay. Subay sa initial report sa Municipal Social Welfare and Development Office, kapin 28,000 ka mga pamilya sa Carmen ang apektado karon sa kalamidad. Samtang 2,300 ka hektarya sa agrikultura, kundulan 19 milyon ang nadanyos. Wala pay datos sa danyos sa infrastruktura. Usa ang lungsod sa Carmen sa Davao del Norte nga dunay 20 ka mga barangay sa grabing nabahaan tungod sa siging ulan niadtong miaging semana nga dala sa extension sa trough sa LPA. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.